nay pagtuo sa Dios. Mao ni mga kaigsunan. Nganong giingon sa dinhi? Pagkadautan sa mga tao karon og wala nay pagtuo sa Dios. Kaya ang mga tao ning panahon na mga kaigsunan mo gamit og ngalan sa Dios, Dios ko, Ginoo ko. Panahon sa ilang kalisdanan. Pero mubalik na sa normal nga okay na ang dagan sa ilang kinabuhi. Mubalik ng sinultian nga dunay palaman nga yawa. Inani ka mabudhiyon ang tao busan ingon siya pagkadautan sa mga tao karon ug wala nay pagtuo sa Dios maayong musulti sa ngalan sa Ginoo. Pero ang ilang kinabuhi kay ang pagtawag nga pagtuo mga kaigsunan mubuhat ni siya unsay isulti sa Dios. Maayo kay kang ngalan sa kani pangalan sa Dios. Unsa may ngalan sa imong Dios imong ginatawag. Pero sana sa giwali ni Brad kaganihag gituman ba nimo ang sugo sa Dios. Kay kung ituo ka sa Dios, number 1 mugawas yun na sa imong kinaiyahan. Unsay sugo sa Old Testament, simbaha ako ninyo nga inyong Dios ug tagaan ko mong pagkaon ug tubig ug ayuhon ko ang inyong mga sakit. Nganong wala ka naayo kay igo ra ka sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo pero wa gyud ka mubuhat. Mao na nga ang mga tao no gusto silang milagro. Kung hugto nimo ni basa pangayuan nila si Jesus ug milagro. Mao na nga si Jesus nga unsa may ilang gikinahanglan gusto lang silang milagro pero dili sila gusto musunod sa kabubuton sa Ginoo. Muna ningon siya nga pagkadautan sa mga tao karon kung wala nay pagtuo sa Dios kay igo ra musulti ngalan sa Dios pero dili musunod sa kabubuton sa buhi nga Dios. Ikaw ba nga magsigig simba magsigi ra kag sulti Ginoo pero hantod karon sa imong kinabuhi wa gyud mabag-o. Gitawag lang kag relihiyoso. Musimba ka, halos mupuyok kag simbahan pero pag uli na sa imong balay, unsa man ka? Walay kausaban. Mo na gikahimutan sa Dios sa mga kinabuhi sa mga tao ning panahona kay mahilig mo gamit sa ngalan sa Dios pero dili mutuman sa kabubuton sa Dios. Panahon sa Ginoo, Ginoo, manglupad ang ngalan sa Ginoo. Bisag asa kay nagampo ang pangutana, gituman ba nimo ang gisulti sa Ginoo nga giwali ni Brad? Lisod gito igsoon kato ang giwali. Lisod kayo tungimong tumanon kung wala kay Jesus Christ, wala kay Kristo sunod sa imong kasing-kasing. Kung si Jesus Christ imurang gidaladala wa imong gipasulod sa imong kasing-kasing. Lisod kani adto pagtuman. Mao ning pagpukaw sa tong espiritu. Dili kita magpangakatulog kay pagbalik sa Dios, no? Dili naggugma yang pagbalik dinhi. Iyan ang silutan ang tanang dautan. Busa ayo tuguti igsoon nga imong kinabuhi. Diha ko padulong. Kinahanglan ang imong pagtuo sa Dios. Sinun imong ginangsundan sa mga buhat niyo sa dinhi. Ug midugang si Jesus pag-ingon, naghangyo kamo kanako sa paghimog milagro apan dili ko kini himuon. Dugay na makasigsampit sa Ginoo. Sibi kag simba, wa gyud milagro mahitabo sa imong kinabuhi. Kung kaniadto masakiton ka, nga wala pa kaniduol sa Dios, wala pa ka nagsimba, hangtod karon 10 years, 20 years na lang ka nagsimba, masakiton ka lang gihapon tungod kay ang pulong sa Dios. Gisulti ra nimong ngalan sa Ginoo apan wala mo kana buhata ang kabubuton sa Dios. Mao nang delikado sa tao. Kay kung magpagarpo sa akubangan sa Dios, wala man ko'y sala nganong nainana ka. Nga ang Dios nianhi siya dinhi nagbuhat siya mga milagro. Anong dugay na kang nangalagad sa Dios, wala gid ka maulian. Milagro ang gianhi sa Dios aron ang tao makahibalo sila unsay kinaiya sa Dios. Mao na nga ang tao kani man magtuo sa pulong sa Ginoo. Unsay mahitabo siyang kinabuhi, giingnan dayon yang gikuha sa Dios. Mo ba nang kabubuton sa Dios Amahan? Gimahal kanya niya, paligsan kanya diha. Wala ka makasabot. Mo nang pagpukaw sa tong espiritu nga ang pulong sa Dios ako pamation aron sa mga pangutanan ko sa mga huna, mga pangutanan ko sa mga kasing-kasing
sing matubag na kumaminaw ka sa pulong sa Dios. Muna ningon siya dinhi, naghangyo milagro pero dili buhaton sa Dios. Dugay na kang nangadtoy og milagro sa imong kinabuhi maulian ka. Wa gyud ka mauli so tungod sa garbo. Mo ni mahitabo sa mga tawo gihinganan ni Jesus o mga dautan. Wala ay pagtuo sa Dios. Nituo sa bakbak ra ba? Wa gyud buhatan. Muna ningon sa dinhi sulod. Ang buktong milagro nga ikahatag ko kaninyo, mao ang milagro nga nahitabo kang Jonas, unya milakaw siya. Muna kinahanglan magbasa ka sa pulong sa Dios aron makahibalo ka unsay kinabuhi ni propeta Jonas, asa siya gipadala. Unsay gibuhat sa mga tao sa Ninive. Sa diha nakadungog sila sa tingog ni Jonas nga gipadala sa Dios. Ingon dito yung pulong nga, mga taga Ninive, pag hinulsol ka mo, mao ni mga tao kaming panahon na kusog kaayo manlibak sa presidente pero dili tatagaan og leader nga matarong ko ng imong kinabuhi dautan at ubangan sa Dios kay isa sa pagkastigo sa mga tao nga tagaag pangulong dautan aron unsa maghinulsol ang mga tao muduol ngadto sa Dios. Mao na nga sige tagkomentar sa kinabuhi sa ubang tao kabubuton ka na sa Dios nga gibutang siya ni anak. Nganong ang pangutana gikatugutan sa Dios. Mao na nga dapat kita no sa atong mga kinabuhi no maghinulsol diay. So maghinulsol ang mga tao ni kalibutan na. Isa ra na ka kuan sa Ginoo ay. No? Mao na nga dili kita mag-apil-apil. Unsay mga kagubot nila dinha. Kung kay dili na kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios atong mga kaugalingon, ang dili kita hinganlan sa Dios. Karong panahon na hinganlan kag pagkadautan walay pagtuo sa Dios. Ngano makaingon makagpagkadautan walay pagtuo sa Dios nga tanang tao nagtuo mag Dios. Tungod kay mahibal-an ni sa ilang mga buhat. Maayo lang ni sila musulti. Muna nga ang gisambingay ni Jesus, no? Ang gusto sa Dios, pamalandungi lang. Unsay nahitabo sa mga tao dito sa nasud sa Ninive. Pag-adto dito ni Jonas, unsay gibuhat sa mga tao. Sa lakto ng restaurant, kung di mo na human ubasa, naghinulsol sila. Pati ilang pangulo. So walay, exempted. Bisag kinsa pa ka din ni kalibutan, sa pa'y titulo ni mo. Ang imong panulngan, maghinulsol, di kag muduol sa Ginoo. Mao ni ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Nganong nagkinahanglan gid kita no nga pahibalo sa pulong sa Dios. Kaya dunay mga tao magkaigsunan, nagpadayon lang sila gamit sa ngalan sa Dios. Ang uban na diskurahin na lang siguro gamit sa ngalan sa Ginoo. Gihimo na lang nilang opsyon. Wala na may mahimo ang doktor. Wala na may mahimo ang albularyo. Nagampo na lang ta. Thank you kasi nating milagro. Kaya naman, ang ilang pag-ampo sa Ginoo, last option lagi. Gihimong last option ang pagtawag nila sa Ginoo. Feeling bitaw nila nga kung nag-ampo sila dito bagon. Kaya naman, ampo na lang. O daw ang word, na lang. Kamahanan ang ampo. Mga ginagalingon diya sa James man na siya. No nga, sa James 5:14 maglalin ato 15. Dakog kahimuan ang pag-ampo sa usa ka tawo matarong. Munang gusto sa Dios ipahibalo nga kung dautan dayon mo katuyuan o yung kinabuhi karon walay mubag kanimo. Kay ang pagtuo sa Dios inubanan kinasa sa buhat. Ikaw bang mahilig manimbahon, mahilig kung sa imong hilig dinha sa bulaton sa Ginoo, pero wa gid ka mutuman sa pulong sa Ginoo, mo nay delikado. Unang sunod niyon sa dinhi sa Santiago 2:19. Nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. So kaganihan gusto sila maayo milagro ng Lord Jesus, dili sila tagaan. Kaya ngano ka ha? Nga tanan man nagsampit sa ngalan sa Ginoo, diluon gali sila no. May gusto silang milagro. Pero ngano ka ha? Ingon siya dinhi, nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni anak ug nagpurog sa kahadlok. Ang demonyo nagpurog sa kahadlok, nagtuo sa Dios. Pero ang mga tao wala. Gurog ka tao, ituo sa Dios.
Mao ni ang mga tao gusto milagro wala man sila kahibalo sa kamaturan. Mao nang gitawag sila og tawag sila ni Jesus nga mga dakpan tungod kay walay pagtuo. Yung sa dinhi no ang demonyo ano naghadlok siya nagkurog siya kay nakabalo sa pulong sa Dios pero dili niya tumano. Kung palawman ni mga igsoon na ani sa kinagiyas mga tao karon nagtuo Ginoo pero dili utuman sa pulong sa Ginoo, ang yawa nagkurog, ang tao wala lang. So mas lala gyud ang tao makigsunan kay wala man ni siya nakahibalo sa kamaturan. Kunang ningon sa rin sa 20 buwang-buwang kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili inubanan sa mga buhat walay kapuslanan. Motong ningon si Lord Jesus nga walay pagtuo. Nganong ningon man siya nga walay pagtuo nga niluol man sila kang Lord Jesus? Oh, kay iko ra sila hunahuna og sa ilang pagpanulti. Ginoo,